everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Tungod sa iyang gibuhat, gisalikway na siya sa iyang inahan ug anak. Nakabahos na ko ang pagiha, Cookie. Maayo lang unta, ma. Kung wa na gusay buhaton nimo. Kaya dili ko makapasalig, ma. Nga wa ko'y buhaton kung mahitabo na. Bisan siya pang amahan sa babaeng akong gustong pakaslan. Ayaw palabi sa imong kapungot, Cookie. Okay ra nga nakapaghawas ka. Nakasiguro kong mahadlok na to siya. Miserable na karon ang iyang kinabuhi. Makatuon na to siya. Di angay mo kumpiyansa, ma, uy. Wata may baon si Sud sa iyang utok. Oh, husto ka. Dili gihapon angay mo kumpiyansa. Pero sa ako nang giingon, kontrola ang imong kapungot na. Paningkamutan ako, ma. Paningkamutan ako. Abi baya na kog dili na ta makaingon ini. Kaon no galo-halo. Abi na kog mobalik tas ono nga mura tag mga tigre og leon. Di naman tumaytabo kay wa naman ko masukurin mo. Nagtuo bitaw gyud ko nga iangin mininyo ni Sandra. Pero salamat sa Ginoo, wa gyud in taon. Natinga sa gani ko nga nung di na ko pareha sa una. Kaluoy yun is Ginoo. Butan magod kayo, Sandra. O natakda na ka. Ikaw, Sad. Nabutan na sad gyud ka nanding. Dako nakaayaw ka usaban. Ring. Ding? Dili lang kayo taong palabi o daig susak-usa kay madibila po niya tasimba ko lang. Yabag ka man nanding ay. Kining atong tinagdanay karon, mao na gyud na siya. Yung kahadlok anong develop ay, kay mao naman eh. Dili na mo lapas ini. Kay bisa gustuhon pa nato, dili na nato kaya. Wa na tayo ikaboga. Ay, di haragod, miss. Dili kaayo layo din sa ato, apa. O wasad kaayo may magdugay. Maayo pa mo ni Lolo Nandingla. Okay pa kaayo mo. Kami ni Cookie. Ambot? Taga-ilang yun og igong panahon si Cookie, Sandra. Nisabot rakit pitaw ko niyala. Bisan di siya mo kontak na ko. Ako na lang yun ang muunag text niya. Mo chat. Mo tawag. Usahay mo tubag. Usahay sa di. Oh, nananawag ni mo. Si Cookie tingali na. Number man nila? Kinsa man ka ni? Hello? Oh, sige, sir. Okay, sir. Salamat kaayo. Bye. Kinsa man to? Ha? Nganong naghisgot kasi mong amahan? Ang manager to nila ni Popsila. Tagsan na lang ko nung pakita sa trabaho si Popsi. Usahay pagyudhubog. Hay. Asa naman di ka siya nagpuyo la? Akong tawagan. Akong pangutanon. Di man makontak. Ay, pastilan, tawhana. Tingaling giilisan iyang number la. Tingalig siya na. Ang manager naman gihapon ni Niyala. Hello, sir? Oh, mao ba, sir? Asa man ko ng hospital, sir? Ospital? Si Jong na ospital?
Tulo ka naman di ay kaadlaw din. Wag gyud ka magpahibaw na mo. Kung wa pa manawag ang imong manager, dili pa may mahibaw nga na ospital ka. Di lang ko gustong mahasol pa mo, Nay. Ay besag dili ka pa gustong mahasol me. Mahasol gyud medyong. Pasaylo ako, Nay. Pasaylo ako. Inigawas ni mo din Pauli nas bay. Almaatiman ka na mo. Ayaw na, Nay. Ayaw pagay-gay odyong ay. Kung gusto kang makabayad kasi mong sa pato, oh! Nabalik ka man dahil sa ila si Jong. Na hospital mo dahil kuno kay gi-ulcer. Hey, huwag yung kagwantas ko rin. Gidawat sa gihapon. Aw, anak manggid na tay. Di manggid na kaantos ang inahan. Anong gi-improve man yun mo? Dili ko interesado, anak. Kaysa may kalalis si Kukay. Oh, Cookie, nak. Ay, kinsa man to? Sandra. Oh, nganong nasuko man kag maayo? Tawag na ko. Nagpahibaw ra. Nga nibalik nagpuyo sa ila ang iyang butang amahan. Oh, Cookie. Ano kang iya pang ipahibaw na ako? Ako'y tag-iya silang bay? Ang silabot na ko kung mupuyog balik sa ila ang iyang butang amahan. Gagagod. Cookie, wa na ko makauyon anang imong sinultihan, ha? Wa ka na may respeto sa imong pangasaw nun. Huh. Haon sa man? Mupadayon ka pagpakasal niya? O dili na? Pagklaro! Di mo gula mo i-issue, ma? Unsa goy dili? Kung magpakasal mo, nagpasabot nga inyong gidawat ang usag-usa sa kinatibuk-an sa inyong pagkatao. Og dili lang gugma ang magpalig-on ini, kundili respeto. Pero karon pa lang, murag wa ka na may respeto. Kasayon ra nimong nakatawag niya gaga, ah. Abi ni mo, nak, ako'y gisakitan para niya, Cookie. Maayo nang mahibaw ka. Di man gud, ma. Kibaw ko siyang galagot pa ko sa iyang papa. Pero iya pa yung kong gisurang-surang. Ano maging nga iya pa kong ipahibaw? Tungod sa respeto. Dili siya gusto nga may itago siya ni mo, Cookie. Dili siya gusto nga sa lain ka pa unya mahibaw. Ay. Taro nga pagtimbang-timbang ang tanan, Cookie. Taro nga, gyud. Nahibaw ko na suko siya nga among ipabalik si Popsi. Pero kang lula man yung pagpuot. O kinsa-masab ko nga bubalipad. Akong amahan si Popsi. Dili sa pwede nga ako sing isilikoy singpit. Dili. Nag-early retirement ko na Sandra. O ang gamay na kong madawat, ako niyang ipuhunan sa probinsya. Mamuhi kog mga hayop dito at na kumupuyo. Aw, may pa. Ato kas probinsya. Ikay ati man sa atong yuta dito. Unay, sa di pa matapos ning buwan na, makuha na to na ako akong retirement sa kumpanya. Nak, hinaot nga maabot ang panahon nga. Mapasaylor ako nimo. Tarungan ng imong pagkatao, Jong. Tarungan ng imong kinabuhi. Maura na'y makapapa sa mga kahiubos. Pero ayaw paglaom nga madali ni. Kay dili sayon. Oh, unsa man ni kwarta, ha? Katuga na sa kong retirement na Inyo na ni Sandra.
Ang katunga mo akong gamitong puhunan dito sa probinsya. Ihatag ko ni tanan kang Sandra. Wa naman ko makinahanglan ni Jong. Ikaw na bahala na O ikaw na siya bahala kang Sandra, ha? Magpalayo na lang ko. Paningkamote gyud ha. Nga imong mabalik ang katarong sa imong kinabuhi dito sa probinsya. Sa ingon, makalaom kang mapasaylo ka ra sa imong anak. O, nay, ako pa rin kamutan. Kumusta naman, Kuki? Ha? Kumusta naman mo, Sandra? Aw, Usay aw. okay naman tingali lo. Sagoy, tingali. Ina, ngano ning imong anak? Okay naman, mi. Okay nga. Wa na mo'y kita-kita. May nang di sig kita ron, di mapulan. Kuki. Paglaro Pila na ba yan ang panahon kumudagan ha? Tingali bayag, unya ka na mahukom kung nahinayak na. Mayon ang klaruhon samtang wa pa. Maobitaw na akong gisigihag sulti niya, tay. Kaysa imo sigihag palaom, prangkahin na lang kung dili na ka. Abi na kog, dili na to mausap atong last nga pagpanggawas. Ato na ning karohon atong sitwasyon. Ngano? May nausap na ba? Honestly, wa ba tingali mo usab akong feelings nimo? Naa pa man? Tingali? Di ka sigurado? Ako sigurado ko. Nga wagit ko mausab. Corny pa minaon pero gusto pagihapon ko makig-uban ni mo hangtod sa kong pagkatiguang. Ikaw pagihapon ang gusto na kong ikauban sa tibok na kong kinabuhi. Ambot ka, ikaw. Di na ka sure na ako, Cookie. Unsa man, prangkahi lang ko. Mas maayo ng imo kong prangkahan kung willing pa baka magpakasal na ako o dili na. Aw, willing mo manggod. Bisan dili ka na sigurado sa imong feelings na ako. Aw, sigurado manggod. Ingon ka ganina tingali. Ngano ni gamit ka magtingali kung sigurado ka? Nasayop lang tingali kong bitok. Ako cute sa mangyod. Lahi kayo magisulti ganina kaysa yung gipakita karon. Murabag napugos ka na lang. Murabag respetar na lang ning imo. Unsa man ayon ko kaikog. Mas maayo na magdinay-ganay ta karon. Magklaruhay na ta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!